Wala jud ko magdahom nga makilakot ng lula sa akong challenge karon. Yo, what's up mga kalimarunong no? So for today's video, anatay ipa-challenge sa ato ang grandmother. So siyempre, di na ka natulog kayo. Mukato na tayo siya. Apisto in 1, 2, 3, let's go! So karon mga kalimarunong, mo ni atong grandmother. Siyempre, natay ipa-challenge siya. La! Natay challenge si mo ha. Mo ni ako challenge si mo ha. Kanang imo ang pinta kung mabuhat mo ko challenge. Ay mo ang buhaton. Muhilak ra ka dapat na iyo ha. Sige, sige, kopling ko sa kwenta oh. Sige. Sige. Ha? Oh, hilak. Eh mo na kung makahilak ka. Muto ang dapat, muto ang lo ha. Mo na sige ta. Sige. Tinood! Oh, tinood. Sige, wait, promise na, promise. Gila ko. Oh, yeah. Yeah. Away ko kikay! Sige. Ang pinangga mo to siya. Kinanglan mo tong lo ha. So diri mo kalimarunong na aksyon akong kabalaka, nagdahom ko sa akong lula, nagjok-jok ra pod siya. Pero nagluha jud ang iyang mga mata. No. Gi! Wala nihilak yan. Rami, padol, ang mata. O karon kay nihilak maka. Imo na ng 50. Unsa ba imong masulti karon sa atong challenge? Salamat. Sa aman kana ra yun akong na kuha sa atong challenge. Basin pon, mapunan na nato pon. Maka-income ka po sa atong pag-vlog. Ay na mo kanimo sa ginagmay at least na. Bisag wala pa tay income. At least kani atong pag-vlog. Pag hinihini ra gud makatawa ra gyapon ta pon. At ay